Laaya kuya oy. Ang gani ko no, unsa na pud kay trip nato no? Trip? Wala gani ko kabalo no, kay wala na nagluto-luto si kuya. Ang gani no, wala na tayo matripan ba? Yati, unsa na po kay tripping sa ning duha oh? Hala kuya, ano na pula-pula mong diri? Kini, gigamit na kong lipstick ni Lola kay wala na ko lingaw. Nabuang naman ni si William, nganong gitripan man niya tong lipstick ni Lola, nabayot naman siguro ning bataan eh. Hala, nabayot na siguro ka kuya. Patakaram ka radyo ko, bagong tagaron. Ulo na ko ni Bi. Bayot mong gud ng mga lipstick god. Oy, say, unsa naman po itiradan nyo diri? Kuya, kanang tanawas kay William mo pula na kig-aping mura na bayot. Uy William, unsa naman ang kabuang nimo, nabayot na ka? Wala man, takaram ka radyo ko. Pagtarong lang yun diha, gadako ra ba yung lawas mo, luod kay ka mabayot. Pero gilaay ko karon ba? Kami pud gani kuya no. Kami po. Oh gani kuya no, laay kayo. Kami po. Ay, kabalo na ko. Natay mo dusron, padul mo sa kuha. Dali. Unsa man na kuya? Okay? Tara. Gi, Let's go. sabay ko. Sabay mo sa kuha. Yati. Kok may signal yung lugaran eh. Kaya ganinar ko ani ba? Ang ina, ayo. Ayo ba? Ano lagi ko ah? Yate mo. Ako ang cellphone. Yate na. Kawat ni. Kawat. Di kawat. Wa pa bini na impas. Sige na god. Kami na bahala mo tiwas sa bayan. Matagaran mo kay wa man kay kurto. Ang bina. Unsa man ni? Bina. Unsa man ni? Ano bang suka kong cellphone? Kawato nila? Ay, ate mo mga kawatana mo. Di mo na yaam mo na. Subagon dahil mo duha. Kuha na. Na nabuang na niron kisam day tagian ni silpunan eh. Amo. Ibuga ba ninyo kisam ang gyud? Ako lagi na Babs, promise. Ay, ani na lang Jo. Para mailhan nga imuhag yun eh. Unsay password ani? 87,000. 87,000. Agoy. Iahag yun eh, kina-open man. Tara, butak. Hoy! Akong cellphone na yati ni mga bataan ni hoy!